Laaya aron oy, ano kung kumulagi la Maria ba tungod sa nahitabo gahapon? Uy, Claire, naaraman day ka dire? Oy, Lucio, sayo lang ka nalaag. Dili ba magtabi-tabi unta to sa nahitabo gahapon? Kumusta na kasi Maria Rono? Nga naapasan biya ta siyang mama. Naambot lang jud Lucio kay nagdungan bitag panagan no. Ay lasbig atong susiyon si Maria dito sa ilaha. Na dili Lucio, oy, ikaw kung gusto ka. Dili ba? Ato lang kung susiyon dito. Pero dili lang punta magpakita sa iyang mama. Kung naa si Maria sa gawas, atong tawagon. Sige, susiyon naman ka nato. Di ta mo lahos silang balay ha. Sige, tara, tara. Ma, Sige, istorya. ma pwede ko mula agila ni Claire ma. Unsa to, laag? Kagahapon baya gisipatan ko nimo. Nagligo-ligo pa mo dito ila Camara Beach Resort. Unya og nalumos ka dito. Dili baya ka kabalo mo langoy. Na, saan pagkalumos na ako mga taga dito na ang tubig? Mga tarungan pa ka? Ma, pala agad ko ma. Dili ko madala na yung parig-parig. Lingko dia. Alangan dili ko mulaag nga wala man ko'y kadula dire. Unsa dili mo dulaon dito? Kuan ma, magtago-anay mi. Tago-anay? Mas maayo pa kitang duha magdula. Ako'y taya, ikay tago. Kabalo ba day ka anak ma? Walay dula ninyo ug wala na kumagian. Sige daw mami, pagitahan daw ko. Tago na Maria ka, pangitaon ta ka. Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa harap, Sama! wala sa likod. Pagbilang ng 3, nakatago na kayo. 1, 2, 3. Maria! Lina! Puta na ko sa hapon Lucio, gatunguan. Basta ka managan ta ba? Dili na kundaka no. Sa Lucio. Pero si Maria man na oh. Usa mo na siya diya sa likod. Murag nitako mo na siya, Claire. Tuman-tuon ni siya dito mo agi oh. Play na ma! Lina di ay ha? Maria! Where are you? Yoo! Where are you pa? Asa siya kakita sa kuha nga na ako nagtago diri sa abuhan? Maria! Dili ko nimo ani maisahan sa atong dula. Kay sa panahon nako, akong pinakamaayong mangita sa akong mga kadula. Siya pa daw pinakamaayo mangita. Kanaw na turon o makitaan ba ko nimo? Hello, Lucio. Wala man isla taguanis siyang mama. Yan, ating tawagon kay para mo apil po tagtago. Namingaw man si mama. Nangita na ro pag-ayos ko, aba. Maria! Psst! Wala, isang luha diri. Anak, kasi gidula niyo sa mama. Karon, naani diri sa likod sa abuhan ba? Ay, dula big taguanan si mama ang taya. Siya, yung mama, laro kong tiil pa dulong diri. Karon ka Maria, pakuratan ta kabi. Wala man si Maria. Dili man gitong dapita ako nadunggan iyang tingog. Dili tao maglingkod ka. Bawa dito pangita si mama. No? Uy, nagkuyog ang tulo. Maria, hindi ka magitan sa mong mama ron. Bisa kung saan yung tuyok sa inyong balay. Mo lang. Napay, pinaingon-ingon yung mama nga siya daw pinakahod mangita sa una. Pawiks mao nagpadulong. Oy, oy. Malipayon mang tulo. Unsa na po kay mga plano ani ay? Ay, unsay plano? Ikaw, unsa may plano nimo? Ikaw nagtug-an sa kong mama kagahapon nga nangaligo mig swimming pool. Ako man oy pasagin na ninyo. Ambot ninyo di oy. Pasagad ra mo. Sagad! Ikaw ra may nakabalo nga nangaligo mig gahapon dila ni Camara Beach Resort. Oy, oy, oy. Pag sure mo diha. Wala in taon may nakita si mong mama gahapon. Pataka na mong pasangil. Diha na mo, may pagmanugway kog baka. Ano dito? Kasi nagsumbong kay mama kagahapon. Gani, kay sumbugiro biya kay na. Asa maning bataan ni nagtago? Itugtuyok naman ako ang balay. Wala man siya dito. Ang kawawang cowboy. Ako, ang kawawang... Sinang Marlin man o? Pag-unsa man siya diha? Asa ka tong nitago tong bataa ay?
pawiks man na, oh. Dudong pawiks! Unsa man ang? Nakakita ka ni Maria? Ha? Dita magdungog! Ano dire? Kabalo ko si Maria na pwede pangitaan ni ba? Ako na panikarga-kargahan. Dudong pawiks! Nakakita ka ni Maria? Tanawa lagi. Si Maria juga pangita. Nang, nagkuyog man to sila ni Claire ug ni Lucio. Ha? Nagkuyog sila? Nga nagdulang amig taguanay? Nakita na ko sila ay, nakinatawaan ay. Dito sa punuan sa may mahugan eh. Ingon pa gani si Maria nang tagbaw judo kag pangita si Haron. Kurag ang plano nila nang manguha silag mangga dito na Ilyot. Bantog radi ay, kanina ra kong tinituyog sa balay, wala ta ka makitaan, nilaag na daig ka, karon ka, apason ta ka. Impas na po ni si Maria sing mama ba?